Tabang gaw. Ang manok gaw. Ah, Patay! Nakabuhi! Ay, awasa! Dugayang agaw, uy, malit na pud may ani ron ba? Huh, study na pod. Ugma study Japon. Sunod adlaw study gyapon. Agarabi ka po yan, trabaho ah, oy. Sige tag eskwela wa man Japon ta ni dato ani. Mo eskwela nga kulang og tulog. Mo eskwela nga way ligo. Apurbida biya ning trabaho ah, oy. Time pa. Lawas. Nalimot man day ko pangayo kwartang papa bay. Nah, giatay na ni kalayuar bagbalik adto. Gaw! Oy, gaw ganina ra ka dira. Yawasa, gaw! Ano mo sa mga istorya ni mo dira nga ikaw ra mang usam ra mo kag buang, uy. Giatay gaw nga nalimot ko pangayo og baon ni papa. Na mo na nakabahog tik-tik nimo diha. Ikaw gaw na kay baon diha. Kupa, kanon og kwarta. Na kompleto ni. Before ay ako nang ikompleto nun sa dika. Pilay baon nimo diha gaw? Gamay ra god wait sa ha. Ay pagka-animal. Nabilin sa lamisa gaw, nalimutan gyud. Ah! Nah, murag dangat ng trabaho ah. Mayo pag di ta mo eskwela karon nga buntag gaw. Ha? Di ta ko lang asa man ta. Mangawa tag manok. Patay niya, what if masakpan ta? Dili lagi ta masakpan gaw kay naa tay motor. Na lagi motor niya kay kani akong pinadaganan. Hinahina ra ba kini kinunsihal ba pinasadboy style ba noon sa dika. Kung inaanay mong pinadaganan, ako drive. Pag sure ka maudik ka. Unsa man yung bataan mo ra magway salig sa kuha ako kay drive no. Bantay niya asa man ta mangawat. Tas babaw. Tara, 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 tara. Mga panahon ng aking kakataon, may babalik pa ang kahapon. Go go, asa man ta mangawat ani go? Kita ka ng gakat na kanta. Kanang gaduyan-duyan. Kanang iyang giduyan. Muna itong kawaton. Maunay atong kawaton. Nya unsa man na to na pagkawat nga gaduyan-duyan man na oh. Hulaton nato na og mupawa. Sige, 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 sige. Natatandaan mo pa ba ang ukit sa punong mangga? Inaalay mo ang gumamila. Kalibangon mo ko ba? Adi lang kano ka, malibang sa ko. Isang pinapiti, be. Bye-bye, see you later. Tuwa na go, nilakaw na go. Tara, tara, tara. Wasa, asam ko ni malibang? Adi lang ko malibang ay. Ah. Nakaw. Kuang, kuang manok kaw, kuang manok kaw. Sulod, sulod. Eh, patay. Isa gitong manok. Hoy! Yuli na! Lakan ka. Yawas, wagin pa to. Nakaw! Nakaw! Oh, kapti! Kapti! Ay, awi, awi! Buang katigo baka. Katigo lagi ko! Pagsurya. Tali ka ni pusil buang. Gaw! Tabang gaw! Ang manok gaw! Patay! Nakabuhi! Patay na! Natatandaan mo pa ba ang hukit ng punong mangga? Ang Go, go. Asa man ta mangawat go? Kita ka na! Kanang gaduyan. Kanang gaduyan! Muna itong kawaton. Kanang iyang giduyan mo na itong kawato. Yawas, wagin pa to! Ay, balik. Sige. Sige. Tatandaan mo pa ba ang puno ng gumamila? Ay, Sige. Okay! Gaw. Ala.